You know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Yabag, basta na yabag. Yabag mo ni Mubo. Saan mo tayo kanta? Amen. Diba? Kani? Kani yung porma? Di na maminyo porma? Oh, di maminyo. Sayang na na. Yo, what's up? May buntag dito sa inyo mga ga. So karon kay natay kuan. Rakit. Ato to sa balay gyapon sa tong master. Mangontraction ta dito. Mao din atong rides ro no kay naguba tong bike. So manidline sa ta para mapaayo to. Gaw busilak. Kau na bala sa bike da. Salamat din sa atong nagkuha ba ni. Yang Daryl Dignus. Hayat na. Yo. What's up? Gawa. Mas mama di kono ko maminyo ni kung buhok. Dili ko ko maminyo ni kung buhok na. Dili ko ko maminyo sa kung buhok. Batiag pa ni. Kung may problema dong ang Buhok. kung may problema dong ang laki do kay maminyo. Ano yung problema dahil? Ang babae may problema kay maminyo ang babae Ma. idara na din naman. Maano? Pwede rata doon kayo minyo dahil? Yeah, lagi. Abanog. Kabanog ano? Kama mo sa balay. Gana la. Ato ko lang mo. Ako pa. Bigas, bigas. Yes. Di. Bigas ako. Gana na. Mga ga, nandari sa itong construction site mga ga. Ano master ay. Oh. Mani koral lang sir. Padon yang ato tumoy. Tuyok. Are tuyok. Kudak ko din mong project dai. Dako na. Sa ngamuhon ni. Basta nalubong. Yay! Lambok na oh. Di ba kadri mo? Daghan may kaya po ning kuan diri sir no? Kani mga wildflower nimo ba? Mao ni kato boto-boto ang buwak no? Kani ba violet ba? Kung butang tubig no? Yeah, habas. Taas apa? Kaya na. Ha, naog na. Kira ka ikaw? Sir. Snack na ta, sir? Ha? Snack na ta. Buto naman. Kansi. Kansi kuan. Gamay, trabaho gamay, kaunagan. Dapaw? Dapaw kayo. So break time sa meron no? Kaya na break time ginang estudyante. Ang ganyan break time. Snack na pod.
Break time na mo uyab gani. Trabaho gamay. Snack daghan. Nalagay mo rag watermelon na ganit. Asa dito? Ado. Aw gagmay sa lignin aw oblong. Pero Santo Papa, bro. Kanang Dili. puti-puti. trado doon ka dili. Ayang bunga gani mo utang watermelon nga kaunot mo langgam. Ako ang putilawon. Kailangan ko na magkaglang. Ikoy. Dala, ado doon na. Nah. Ay, baka na oy. Ang watermelon no. Kagmay. Gumay. Lagi puwag yan. Watermelon. Sabi na pitay, dagko. Ako laging Kawas langgam no? oh. Lagi sa kailangan pwede mo kuan, comment na yun. Kasi pangalan ni nga tanom. Yo, Kung comment. kailan mo diha. Kailangan ba sa ilaw ni puwa. Oh. Ako to yung tilawan niya, pati niya. Mga kuan. Hingaw kay tukar. Mingaw kay tukar na hiluan day. Kuman sa mga kita. Ay nagandre, problema lang, duduha tag. Duduha og maayo ba udi? Dara mo na yang buwak ay. Mo na yung buwak. Mm. Di mo yung bukoy. Buwak na. Mo na yung buwak din. Yeah, back to basic. So, law mo ni sir. Sama ka law sa. Ayaw po, grabe po. Gutawa ka ni sir? Sir? Gutawa ka ni? Obra maestro? Obra maestro, maestro na gubra. Literal nga obra maestro deh. Obra maestro ba. Alam na. Ani, di po na ni kalaw itong burit sir. Di mo ta buritan gud. Puta na to. Nasa esprahon, utol na. Yawa. Kapilang may pulang kuan din, kapilang markuan. Kinsa sundang ni? Mo anak ya. Kapilang Kuan. Lanson. sang. Isang mapag na presko ah. Dili pa makimit lang ni. Yo, break time sa no? Ngaon sa midre sa ilang balay ni Master. Ay. Sa daan ay. Ha? Sa daan. Good. Got. Akanding raday. Ngaon sa mi. Diyan bagong lumagi sila. Dirada gaw. Kauna. Hai ayah. Lah. Kalmar ni mo yo. Ngaon ta? Litsit. Mana mo kaon? Kami lang sa kaon ha. Ano sa dihatag nimo sa kuha? Fish. Ibis sigwid. Makaon na si Gwil. Dili ano makaon ako kanang mait. Masigwil mahog tai. Nya. Ibis mahog tai. Mura mo na dito. Tambo kayo? Tambok. Ma'am day. Walang. Baba kung kita sila. Ang si Gwil? No? Umaak. Kaon ka sagot gina. Lami. Ayos kayo? Ibis di man na. Ha? Ayos kayo. Lami kayong kanding no? Hindi rin ka ganang ibis. Ibis di mo. Lunggong. Lunggam. Imong tira-daron? Kay gori ka? Ang tinaduron. Kay gori ka na? Kay goy. Iya ko na be. Iya ko na be. Ah, bala ah. Wala ka mo eh. Ayaw lang eh. Maigog, makaigog agad to para. Na, solve na. Bugtik na, nay. Nay, bugtik na. Bugtik ng tinae. Bawag ng tinae. Pero tulid na. Namo. So, back to basic. Trabaho na po. Dari na po may trabaho. Manang speakers. Ada na po speakers. So, kita-kita tayo niya i-command rin. Ha, sir? Finishing touch? Finishing touch na? Pwede mulay-lay ka. Laylay ko dito. Makiway-way, dilay-lay din ito eh. Laylay. Matex. Yeah. Ha? Lambot eh sa. Sa? Yawo, rabo-rabo. Mga rabo ba? Allahu Akbar. Baturak di work ko. Water break. Water break.
Ha? Ah, lublak, kautan. Para gumana. Ah. Okay. Man. Oh, break time mo. Email lang sa kay, man break pa man. Man ay break ini galas 3. Bagay. Thanks na ako ba. Sabi ja. Basin ma-pro player ta, sir. Magduha game PL. Baka naman. Core ka. Ako core. Lah, yatis na hero mo. Saan? Lah, yawa kursa ano. Yeah. Hustle hard. Hapit na. Ala 5. Hustle hard. Kumanog kural. Kahoy na pod. Gabas na pod. Dapat gamit mo yung kasalasal ko. Yay. Tilawa ta ginabot ha. Bitay mo, be. Mukha ni mo. Bitay ba? Daog na ta, sir. Daog na ta. Daog na ta. Ugma na pod. Champion na champion. Karon na uli na ako sa balay mga gano. Magpagabot ako. Pinag-bike eh. So, langay di ko dito kay nagduha mig buwan. ML ni Master. Ha. Ano sa bubong ganyan ma? Nini, mas ko ate. Oh. Ang kuyawan, so siya nga, ano rin nga mas ate na. Yan ako an siya ako igo sa motor. Binga niya na, dumbo sa lubot sa motor, maransa. Mara sa monsa. Ah, okay ra. Receive ra gyapon. Sige to nagbike para magamay. So, nakan sila. So that's all for today mga gano. Kita sa akong sunod video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. That's all for today. Anay out. Bye-bye.